Hunyo, 15, Domingo, Tuig 2025. Domingo sa Santissima Trinidad. Solemnidad. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, daghan paunta kaayo akog isuldi kaninyo. Apan karon dili pa kamo makatugkad nini. Apan inig-abo sa espiritu sa kamatuoran. Hultolan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot. Kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kayang ani akan ako maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan ako Busag iingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kanya ug isugilon niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.